Ni ami dong magpadlak ni. Padlak ka ni. Oo, kay wala man sila mo comply sa pre-prayo. Nagtrending sa social media ang grupo ni Jorgeto Santisas nga nagpailang si Dato Adlaw nga leader sa Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City. Sa video, makita nga gilibot nila Dato Adlaw ang mga patigayon sa Surigao City ug ilang gipang padlak kay nahimutang matud pa kini sa ilang ancestral land. Wal ka pwede katanggal sa City House, pura administrative ka ha. Dili ka mo pwede, niya mo sa ancestralan, organisasyon mo ha. Kami gobyerno. Nakiglalis pa si Dato Adlaw sa kapulisan ug miingon nga dili sila angay manghilabot kanila kay duna matud pa sila'y gahom sa pagpatuman sa Indigenous Peoples Rights Act kun April Law. Makita sab sa video ang pagdaladala sa grupo ug mga hinagiban. Butang nga wala mo yuni sa kadaghanan. Sumala sa ubang Dabawenyo nga nakakita sa nag-viral nga video, dili sila pabor sa gihimo sa gihong Federal Tribal Government of the Philippines kay dili makatarunganon ang gibuhat sa grupo ug pagsupak kini sa balaod sa Pilipinas. Murag anang natingala mi mga nanay day kuan sariling balaod ang kuan ang mga tribu. Di ko yun sila naman gobyerno manggod. Basig magkakuan ba? Magkadimawa atong kuan katilingban. Og naay magkuan maghimo og sariling balaod ang mga tribu. Shock lang ko kay abot silang dagan sa gipang paskil. And then alarming po siya kay nabugoy mga friends dito ba. And then sa ano po, against siya sa government katungod wala man goy announcement. And then tribu lang siya, though mag-respect guta sa mga tribe but murag lahi lang ilahang gibuhat ba. Wala announcement sa Malacañang ana god. So dili siya tama gani ilang gibuhat. Dapat magud ato iagi man to siya kuan good due process ba kay para to pinakalit nila sila mo implement nga ipadlag nila ang sa kalugar nga diin wala ka bayad ka ng tax but sila di mo to yung kanang sa government gyud ilaman tong kuan nga ng murag personal interest nila ba sa ilahang tungod kay dako sila yuta nga nasakop tapos sa mga tao dito nagapuyo ang lugar so murag ang batas murag anaon la ba. Sa gipagawas nga sulat pahayag sa National Commission on Indigenous Peoples kun NCIP, wala ni inigila ang Federal Tribal Government of the Philippines isip Indigenous Peoples Organization sa Caraga Region. Gipasidad-an sab sa NCIP ang publiko batok sa mga aktibidad nga gihimo sa grupo o gipaigmat gikan sa nagpailang organisasyon nga nagakolekta og membership fee ubos sa Republic Act 8371 kun ang Indigenous Peoples Rights Act of 1997. Suportado sa Surigao del Norte Provincial Police Office ang deklarasyon sa NCIP ug ilang giimbestigahan ang naisgutang insidente aron masayran kung kinsa ang nagpaluyo sa aktibidad sa grupo aron mapanubag sa balaod tungod kay nakahatag kini og kasamok ug kalibog sa katawhan. Nanawagan ang kapulisan sa publiko nga dili basta-basta mutuo sa sayop nga impormasyon ug dili mosalmot sa unsang mga aktibidad sa grupo ug mamahimong i-report sa otoridad kung ugaling dunay mahibaw-an nga kalihukan sa giingong Federal Tribal Government of the Philippines. Tungod sa aksyon nga gihimo sa grupo, posible sila magatubang og mga kaso, hilabi na kay daghan ang nabalaka sa ilang pagpangpadlak, pagpanghuraw ug pagpangayo og membership fee sa mga patigayon sa Surigao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.